Kinsa ba 'tong wa magtinarong sa kinabuhi, nagsubay sa Di Mayo, daghan kayod mga ka-friendshipan, daghan kay ka-friendshipan, daghang ganahan. Pero kung kinsa pa gani itong nagtinunto, way ayo, nagsinalbahis, wa mag-ayo siyang kinabuhi, mao pa gyud to'y paborito, mao pa gyud tuhuan, mao pa gyud sakto sa pananaw sa uban. Pero kung kinsa 'tong nagsubay sa sakto, kinsa 'tong nagbuhat og tama, kinsa daw matinud-anon, nagserbisyo, nagtinarong sa ilang kinabuhi, mao pa gyud kontrahan, mao pa gyud tripingan. Tay labot kung di sila ganahan, di ba? Kung wa tay mga friendship. Ang importante matinud-anon ta, pero mao pa gyud bati ug ngil-ad sa mga mata, sa mga mata ha, sa mga matang nangalibat, wa kita kung unsay sakto, nabuta sa mga sayop ng mga binuhatan. Kay kining kinabuhi, sometimes too much unfair. Kay why justice? Power lang. Kung kinsa to nga magamit, kinsa tong lakas, kinsa tong humot, kinsa tong makabenepisyo pa sila, kinsa tong misubay sa ilahang mga gustong tuman sa ilang gusto, maunay for sure na justice para nila. Pero katong mga tao, yung tao nagtinarong, mao sakit sa ilang mga mata, mao intay kontrahan, mao in taon una, number 1, huwag tangon sa linya. Mga mindset kanya hirang Pilipinas way kasing suhan tungod ani mga klases mga tao nga ambot Ginoo sa ilang pananaw.